maglaabtan kalabot na kini mao nga pag kuan tabang sa mambalipan dili usa ka lalaki 30 anyos gitabag kulata sa wa pa suta kung pila ka mga lalaki ang nagka tabang ugat kulata ini mga bayi mga tunguran kuana hubong ko wala ni sir wala ni nay tungod nay ako na may laruan asa mo da sige sir ako lang pakontak ko niya sumanagiti may job chair be matungod mga bala sir ha sa mga personal sa sir yan ang bag yan ang bag gigis pa ka na Aldi. So mo no. Gikan ka na. Verification ka. Tuloy po nilang ko. Ilang street bed, mahimong street chair. Mahimong murag ko ba. Mura. Yang ada sa boss. Okay, taga Barangay Sudlon na hog. Si Aldin. Bakol mga bay. Atensyon dia sa Barangay Sudlon na hog ha. Kato mga paryente, mga kabanay ni Aldin Bakule. Siya karon dia diri sa karga sa barangay sa ambulance sa San Nicolas proper nga ambyo sa medical team. Kini human nga kini nangay tabang ato mabalin personal. Karabot na sa mauling isa nato ganang pagpangulata. Ang sa kining mabiktima. Kita magulata ni. Yang bag di ba kani sa ahente boss no? Ang sitwasyon ko lang na matungura so gikarga na sa kuwan kaning ambulance kini mo wala ni siya nakuhaan og ganito na lang ang istorya ni so matut ko ng hagad away diba? Baik, kisig wala na kita atong. Ha? Wake ba? Oh. Sige. Ang asa ko dali. So mo nino ang situation ko dali. Kalabot na sa kinatong pag sa exclusive sa Health TV Cebu. Mga balita nga ihatod ka ninyo. Dili pa mabalita sa mga balita ato nang gibalita. Boss na boss.